Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay Papa. Kay mangita Ma'am, need gyud nato na malaboratory dayon siya. Kay gawas nga may previous high fever siya for the past 2 days ago. Tugod sa mga rashes and signs nga kung nakita, I suspected nga nag-dengue fever siya. Unsa? Ginoo ko! Oh, kana kay dili makontak ang cellphone ni Corina Sing. Aron may bawa na tugon sa problema, wag gitay laing opsyon ani nga susihon lagi dito sa inyo. kana kung okay ra nimo, Greg? Kini nga kung suod nga amigo ba. Ikaw pa. Ikaw na guna. Nunsa. Basta ikaw hural og saludo gyud nimo. Hural og saludo gud. Mawawom lang tanimo eh. Francing, suod biyata. Niadto pa. Kinsa may magtinabangay, di ba kita ra? Pero ayaw isipa nga kung may mahimo man ko para nimo. In return ni sa imo mga kaayo nga nahimo nga rin ako, dili ni ingon ana, ha? Kung may mahimo man ko nga bisan unsa para nimo, kana tungod ra gyud sa tong kasuod. Ug way pakapin nga unsa diha. Makasalig ka ginako. Greg, mayog yung kay si Greg nako. Wa gyud siya mausab, sukad pa kani adto. Kini lang nga akong pagpanarbaho din sa Cebu. Utang kabubuton ako rin niya kining tanan. Pabuton ko na lang iyang pagtawag. Suma sa iyang giingon. Sir Franz, Ang guard. Guard! kanina rin ko nangitan ko sa inyo linya. Iya ka naman din is parking o loading area, sir. Sorry guard. Nga naman unta di ay? Ha? Nanawag sa intercom si Miss Rian sa HR department. Nangito sa nimo. Nga naman ko no? Wa mo siya mo sulti, sir. Sige lang. Dalikiton ko lang turon dito sa HR. Oh, sige, Sir Franz. Basta kay nakasulti na ko nimo. Oh, okay guard. Salamat kayo. Basta ikaw, sir. Huwag problema. Salamat sa paniod na ko ganyan, sir, ha? Lubas ko sa akong kagutom ganyan sa ihatag ni mong kwarta, da. Pastilan. Ikaw yun. Pila na magutugod. 200 pesos. Dako na to, sir, oy. Naluwas na ko ang paniod to. Nakapalit po ko inig. Sinugatan ako sa mga anak ni uli, sir. Aha. Mau ba? May anak na di ka? Oo, taon, sir. Gamay pa taon. Terus anyos pa. Kada uli na ko mo, ha. Kada abot na ko, ngita mo pa ang taon. Ang Uy. sobra sa imong gihatag, sir. Palinaw ko sinugatan parang junior. Unsa man kaigo pa na basin og kuwangan ato nang punan. Hindi rin, Sir Franz, ay, okay na ni. Dako pag sobra. Basta us muna ko. Salamat ka si mukaayo na ko, sir. Mawa man ko magsigig balik sa opisina ug sige haro patawag ni Miss Rian. Ay, mapuman hinaw ng debate tang kakulpa ug kabalaka. Ni anak ko. Pislito na ko. Uy. Sinidritso mag-abri ang puntahan. Come in, Sir Franz. Nagpaabot si Miss Rian mo sa iyang table. Salamat, Miss. Tingali. Nag-wonder ka kung nga nung gipatawag na sab ka na ako din sa HR, Sir Franz. Sa pagkatinuod lang, Miss, pangulbaan og
nabalaka gyud ko kung nganong gipaanhi ko nimo. Basin ba kung may nahimo kong sa or sayop nga nataligaman ba nako? Or basin sa miagi mga shipment nga basin og may palpak ba? Ikaw, kid Sir Franz. Dili na mao rason nga gipatawag ta ka dinhi. Relax lang, good. Wa ko'y nahimong sa, miss? Wa, no? Salamat kun mao. Kay nga naman unta di ay may sugo ka. Sulti lang ko miss kun unsa kay andam ko sa pagtuman ini. Wa man, good. Nagtuo ka nga pa-drive on tanapod ka? Dili, ha? Ha? Kay unsa man di ay miss. Misulti maguna ko ang guard nga may namatikdan siya nimo. Nga sukad buntag ka pa kuno nga namatikdan niya. Nga wa ka sa imong kaugalingon. Kinig yung guard. Bisan ka ni ako. Nagkamatikod nimo sa akong pagsuroy kaniya sa tanang area. Walang kumuduol nimo. Basin may ikatabang ko, Sir Franz. Okay naman good ko, miss. Okay in words. Pero sa akong tanaw nimo, diligid makita sa imong appearance karon nga okay ka. Miss, Ayaw lain na sa pagsabot ha. Tingalig mo ingon ka nga, bawas ni sa mga hikayon nga nakatabang ka na ako. Ba't dili, cute? Di ba? Friends ta? kay dili bagod? Nag-ask lang ko nimo ba kay basin wa ka mag-isip na ako nga true friend. Miss, kutob sa akong makaya, ipaninguha gid nako nga masuod ang tanang kawani dinhi sa kompanya. Nagaday kaayo ko nimo, Sir Franz. Og abi nimo, angay ko untang ikaawaw kining buot kong isulti nimo. But mao ni ang tinuod kong gipati. Og dili ko gusto nga mamakak nimo. Abi nimo, nagmahay ko kung nganong karon lang ta magkita. Miss, Bitaw, mao na tinuod. Kahit kon nagkita pa tingali ta sa una. Sukad pa nga nakaila ko ikaw dinhi sa company. Sukad sa una na akong pag-meet dinhi sa company. Og nahibaw kong hisabtan nimo ang tanan ako mga lihok. Bisan sa mga puong nga akong masulti. Abi nimo, nauwa ba ako mismo sa akong kaugalingon? Kay wag ko'y lipod-lipod nga misulti nimo ini. Pero unsaon ko man, nga mauman niya ang ako tinuoray nga gibati. Wa ba na ko'y katungod nga mapabati ni ini sa tao nga nakapabukas sa ako mga mata. Nga ang ilang giingon nga gugma. Dili lang alang sa mga binuhat nga may susama og pangidaron. Kundi alang usab sa duha ka binuhat nga may managsama og kibati. Dili pa. miss. Aram ni Dane, dong Gregiron. Sa ilang dapit ko rin na, Apiot. Uy, mubalik ka dito, no? Dili ba kagisultihan ka naman ng tansya nga. Dili mo umatot ako. Why bisan kinsa nga tansang Apiot na makapugong nako kung unsay buot akong himoon. Sala, no? Na malihog si Francing nako sa pagsusi sila. Ug maggamit nako kining rason aron makita ko pagbalik sa Corina. Sala! Paupanan lang ko sa ospital, lo.
Gusto ko nga may baw kung kumusta na si Day Miles. Ay, ikaw, Giododot. Sige na na ba? Ay, kining apuha. Na, sige. Pag-iilis aron mo uban ka. Salamat. Salamat lang. Mag-ilis ako kadiyot. Ay, Mag-ilis ko. ay. O lagi. Kuya ko ha. O lagi. Huwaton ta ka dere. Ay, pagdugay. Masimiya ka ha. Ay, ginoo ko. Ayaw. Kumusta na kaharon si Mal sa ayaw, ospital? May nanang. Ayaw. Murag nakasinati ko arong tingoga. Bebe gani, be. Akong tanahon, be. Ay, wanda na. Kuli na. Dudot. Miles. Na, budya. Daan pa ko. Huwag yung kumasayop si Apiot og... Uy, niya usab si Grege. Nga diyan naman sab ni siya. Sa may iyang tuyo. Uy, ginoo ko. Nahadlok ko. Kining tawhana ang makaguba sa relasyon nila ni Francine o Corina. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!